Muna view dari sa Bajan Highland, no? Kita kayo ang Bajan Island. Ang Fiscador dry. Fiscador. First time man din mo dari, naarabay hagkan na dari. Bitaw? Nice kayo sa Luyon ako mga kalaga, no. Padong na siya dito sa Mantalungon, Dalagit. Agi padong sa Osmeña Peak. Nindot na kayong dala, no. Gafag ganin na diha niya karon. Aw sa unahan gafag. Klaro kayo. Ya dire sa ubos wala ra. You know. Lapad kayo dari mga kalaga, nawa. O ipakita ninyo, ha. Nawa. Ingunan na kalapad din sa babaw. Yan na say nagcamping diring dapita. Bonfire. Like a bonfire. Muna view niya dari kung nakakadari sa babaw mga kalaga, no. Medyo kataligsik lang. Pero ninduta dari bugnawa sa. Usay. Nawa gining kuan dari, oh. Ang forma sa iyang bukid ba, ang cliff ba. Gikan na sila sa Osmeña Peak ba, klaro kayo. Pwede man siya giyon dansa. Oh, padong dito sa Osmeña Peak. Mayusoy. Amo lang gibilin dito ang motor mga kalagan, okay. Lisod kayo. Bato-bato mangod. Pero okay raman siya agian unta. Presko kayong hangin, eh. So, presko kayong hangin, Osorio sa. Dimokon. Presko siya. Ito. So na yung mga rider nga gikan dagoy ni sila sa Osmeña Peak ay. Nindot man gud ni nga spot dari picturean god. Kay klaro kayo ang Bajan Island. Ang view sa ubos. Ayusa, oy, Bajan Highland. Awa lang. Wala lang kayo ng laagar ang mga oras sa mga kalaga, no. So basin unyang hapon. Ayos kayo. Pinagsalop sa adlaw, nindot biya kayo dere. Paingon na siya dito, daghan kayong magtapok dito dapita mga kalaga. So mao ni ang view dere. As you can see, mao na siya. Nawang view dere sa Luyon ako. Kita kayo ang Bajan Island. Ang Fiscador dry. Fiscador. Ayusoy. Ta akong kaubano si Osorio, Limokon. What's up, guys? Unsay mo ikasulti dere Paul Kevin Osorio number 18 sa balota. Dinhi sa Bajan Highland. First time man nimo, ayay. First time man din nimo dere, naarabay hagkan na dere. Bitaw. Basta first time naagi hagkanan. First time man ni Osorio dinhi. So ato ni siyang pangutanon kung unsay iyang experience. Unsa may imong ikaingon dere Paul Kevin? Wow, law. This is the view. Tanawa lang ng view diha. Nakawala sa stress, oh. Labi na maagian mo ingunan ni, oh. Ayos kayo.